Dong, hamang kagikan. Padulong ko bukid, manuma kog saging. Padulong kag bukid, madubak kag saging. Aw, pwede ka na kung may istorya ka diot. Okay ra? Okay ra. Hama na imong mama ug papa. Sa Manila. Ha? Manila. Nasa Manila, imong mama? Imong papa? Napod sa Manila. Napod sa Manila? Hamang ka nagpuyo karon Dito sa akong nanay. dito sa imong nanay. Dugay na imong mama ug papa dito sa Manila. Dugay na. Pila naman katuig? Balik na sa ay pila na katuig. Oo. Sa dugay na. Di nakakadumdum. Nya karon magtu kag bukid aron magtubak kag saging para imong Biligya ang mapait ni kan yung bugas. ibaligya nimo para makapalit kag bugas. Pila na may edad nimo? 11. 11. Nag-eskwela pa ka? Mm. Unsa na may grade nimo? Grade Grade 4? 4. Mm. Ikaw rin isa mo bukid? Mm. Ha? Dugay-dugay na mo wala nagkita sa imong mama. Dugay. Dugay na. Hindi balik siya diri pero nilarga na siya. Nilarga na pod. Nya karon gimingaw na kasi imong mama. Ibingon ako. Gimingaw na kasi imong mama. Sa imong papa gimingaw na kasi imong papa. Pila mo kabukbugsoon? Duha. Duha mo kabukbugsoon. Ikaw mo kinamugwangan. Pinakamanghuran. Aw kinamanghuran. Unsa man nimo magguwang? Bae laki. Ate. Aw ate nimo. Mga babae. Babae. Nganong sa imong pangidaron, nganong nakauna-una magkagtabang sa imong lulog lula. Maloy mo ko sa akong nanay o tatay. Maluoy kasi imong nanay tatay. Manang ako na lang matubukid. Mo nang ikaw na lang magtubukid kay maluoy kasi imong nanay tatay. Maayo nuno kay naluoy kasi imong nanay tatay. Oh ya, kaya tiguwang ng puto ya. Gitiguwang na pod imong nanay tatay di iPod. Mga pila na edad sa imong lulag ay nanay tatay. 67 siguro ya. Aw 67 na. Nako ihatag sa imo ha. Oh, Kaya di ko kailan ni mo. dili ka mo dawat kay di ta kaila. Ngano man? Adak oy. Mahadlo ka mo. Dawat. Mahadlo ka mo dawat. Saan ko ni mo. Mahadlo ka sa kuha kay basing usaon ta ka. Munang di ka mo dawat og kwarta. Sige lang, ayaw ka bala ka kay para ni sa imo ha kay ikaw may akong nalabian dire. Oh, dawat ha. Salamat ya. Uy, sama to. Lah, Marang. marang. Daghan di marang to. O na pa o para makapalit kag bugas o. Nya karon, ya. ha? Salamat. Ayaw ka bala ka kay butan mo ko nga tawo. Ha? Nga aman dapat yung balay dito ah. Dito. O sige, uli na lang ka. Salamat ya. O sige ikaw. Amping ha. So mayong adlaw mga ma'am sir no. Merry Christmas sa tanan no. So karon mga ma'am sir magpa-GCash na punta. Atong pa-GCash karon ma'am sir is 7,000 pesos na. So make sure nga naka-like ug share ka no para kung ikaw akong mapilian, ikaw na po yung makadaog sa atong 7,000 pesos na to nga pa-GCash.